Hi everyone, this is Julius Cano and welcome back to my channel. Na-miss nyo ba ako? Kasi ako na-miss ko kayo. So it's another day, another blessings, and another vlog. For today's video guys, pag humanatog mata ni bangon na yung tadritso din ng hilamos kay sayo ka ita nagbaklay-baklay diri sa kadalanan. So maod ay ni ang ikatulong nga dalan padulong sa mga og palugsong paduong sa karsada. The other one is the right side and the other one is the left side. So mao ni siya ang center of the side. Hi over. Bitaw say kita karon ni bangon og sayo kita ni baklay kay mo adto ta karon og hardware ka mamalita og lansang kay atoan ang ilisan tong trapal nga gipanday didto nga giatop dito sa tong kaliguan. Ilisan na nato atong hinatag nga scene sa amo ang silingan. So namalita pud tag media diri nga kalo-kalo ang katong nailansang nga kalo-kalo no. Namayt pud tatong uno nga lansang. Ato ara po nang gi-budget para lang sa tama-tama nga gamitonon kay gamay raman pud to. Nay pagkaman natog abot dito sa City Hardware ni uli tani hapit pud ta diri sa ato ang store diri sa ubos sa among balay kinamalit pud mig salmonitis no. May nang pang sudan sa balay pamahaw kay murag wa pagi sudan didto. Nya kanilang pong magbaklay-baklay kasi sa kamuntago no murag dili gid mo ma-feel nga init kay murag lami kay ang init vitamin C. Hoy over sa vitamin C bitaw kay murag dili ka maka-feel og payok sa imong naong balay lang nakagamit especially for sila no kay mapayok mapagtong maigo sa init pero kaning magbaklay-baklay ka og buntag healthy and na siya multivitamins like D like A B C D yeah kay dili kayo siya sakit ing maigo sa imong panit mo nang murag happy lang po kay kung nakabaklay-baklay ko sa ino kay naka-wetness ko sa sunrise. Hoy over sa sunrise. Pag abot na to sa balay ato rin gipritong atong salmonitis no kay para mamahaw na ta kay maragutom na gid kaayo na siya no. O mamahaw na ta so kung ikaw nagtan-aw di karon nya gigutom ka nya margabi-gabi naman gyud ni no. O panihapon na di kay para dili ka mapas mo og dili ka ma-brother. Kung ikaw adunay katul-katul og naay allergy dili ka ka-relate ani kay og mukaon ka ani aw orsa gid ang agi. So mao to namalit man pud si mamang pansit ato man gisagulag pansit suka nya bulad nya parisang pratog kape para lami ang ato ang pamahaw. And that's it. Oh, viewers, and that's it. Unsa man ni Miss Cynthia? So wala damhan no murag dali ra jud kay ang adlaw during ani pag-video nako kay murag ika 2 days pa nako sa OJT nya dala gahapon og dala karon ika 4 days na. So murag time so passed very well. Hoy, time so passed very well. Murag dali ra jud kay ang panahon no. Murag dali lang pud ta matiguang ani no. So pagka man natog pamahaw lukso na po na siya sa alas 11 og alas 12 no. Pang paniudto na po na siya. So ako na po nang gi-prepare og luto ning hotdog diri og itlog kay para ato na po siyang paniudtohon kay alas 2 man ta karon mo duty. Ono og magpundo kag balay murag dali ra jud kay kamuburot og manambok no kay ang imong pamahaw manggod basta naa ka sa balay murag dali lang pud kay murag mausar sa paniudto kay mamahaw ka mga alas 8 alas 9 pagkalita po na alas 10 alas 11 paniudto na po na siya. Muburot jud ka og na kay daghang lutuonon pero og kanang magpundo ka sa balay og sige kag kaon nya wala kay sudan wala kay makaon mabuang pog ka og una-una kung unsa imong isudan ug unsa imong kaunon kay murag pait pud biya maguno-unog mga sudanon especially wala jud kay sudanon. Kasabot mo murag pait niya daghang siya cravings pero murag wala kay makaon wala po kay maluto kay kuan ba kanang wala jud kay wala jud yeah. So mao to no natanggal na gid ang trapal yan nailisa na gid ang sino di na gid ta matuluan ani og maulanan unya kung muagas man ang tubig at least tulo na lang kay murag gagmay nang bangag nya mao to abi na og dali ra to sila mahuman dito magtaod kay maligo anta ko nya wala na ko nag-video nga maligo ko no kay murag ano naman murag hasol man nga nagtrabaho dito nya mao to naligo din ta nya pag man to ligo diya ang ato ang gikuan dito gisit aside nga ang itlog hotdog ug bulad so ato siyang gisit aside kay mo na pud ang isudan so mao to ni udto na ta kay nagready na pud ta ani padung sa eskwelahan kay para sa ato ang ika third or fourth nga OJT o murag dali ra lagi kay no sama sa kung ingon nga murag dali ra kay ang panahon og dali ra kang adon din mo malayan nga 64 na kakaron nag-edad pa kag 19 o nakanagdam wala nimo damhang 64 na ka or to 65 mo nang murag grateful na kay kano kung maabot ang imong edad og 70 tama gyud tong kasabihan na live life to the fullest kay you only live once but if you live it right once is enough sa Bisaya ato mabuhay kat hanggang gusto mo wala ka lang inapa ka na tao todo at bungga na to bitaw as I grow older daghan na kay realization ay tama gid ito ilang giingon basta motongtong na kag maturity life will hits you to face the reality dili na gyud puros kalipay na lang no murag na gyud tay pasan nga responsibility dili man sa ingon ba nga murag kag mahadlok ba nga murag wala kay kapaingnan puhon kay you felt like you are running out of time kay lagi sa pangindadaro nimo but may I remind you God is preparing something beautiful just for you just for me just for all and just for us the only thing that we can do is just wait for His perfect timing. Una kung unsa karon imong gibuhat, gipaningkamutan para makabuot nimo puhon, just trust the process. Kay lami ang success ug pinaagi sa imong pagpaningkamot ug imong gipaghirapan. Good evening, thank you, and God bless everyone.